Muging, Pa? ikilimpyo din sa subay ha, kay nanglabam sa mama ni mo. Pa? Sige kay, di ako ibalhin sa likod. Kung sa may mo ibalin pa? Ako na ibalhin ng antina, ako may plaster o tarong. Sige pa. Ay, salamat itaw. Managi ko pang limpyo. Makapahuay na gyud ko. Momon! Uy, Momon! si mama manong nagila. Ano mo kaha? Sinuo Ha? Naunsa ka? Ha? Buging, si Papa di mo Oh. nakurentihan o patay na. Unsa? Momon, ganun nahitabo ba din mo? Kinsanlay mo pa eskwela na ko pa nga. Hindi mo naman ning gipiyaan. Pa. Oh, Buging, naon sa man ka nga upang mag-ilis. Pag-ilis na, aron mas kwela na. Di naman kung ganahan mo eskwela ma. Kiwa naman si Papa. Anak, bahala ugwa na si Papa nimo. Paningkamot lang gihapon ng eskwela, ha? Aron na kay maayong ugma. Ma. Paningkamot nga makahuman kag eskwela. Bahala og high school lang. Oh. Oh, ma. Unsa na may plano ni mo ron nga nahuman na ka sa high school? Mangita lang ko na trabaho ma. Ano ko makatigom na ko. Maka-eskwela ko college. Nahala, sige anak. Unya, asa man sa ka mangita trabaho? Ay, salamat yung taon kaya nakasuday kong trabaho din sa mall sa Tagum. Manitamod di ko nga makatigom ko. Maka-eskwela ko college. Hi. Oh, hala, kagawa po niya. Ikaw na yung bago na mong kauban din eh? Oo. Ako si Do. Ikaw? Buging. Friends na ta ha? Sure. Recorded by Radio Mo TV. Ay, naunsa man ko, nga nang di man mawa sa kunahon na si Du. Ug malipay ko kung pagkita ko niya. Ay, di ba? Kaya naman kakugugma. Ging, pumatay trabaho ron. Kuyog ta? Ha? Asa man? Manuroy. Asa man sa Tamanuroy? Bisan asa lang kun. Pwede po mga tutag pasa. Nga, kaon tas gawas. Sige. Du, ngano di nga nakikpanuroy ng kanako? Wala lang. Ganahan kong makigkuyog ni mo. Huh? Nga naman? Ganahan magkukunin mo kay buutan ka. O giisip ka nga special friend. Du. Sa panahon, walang may bawi. Duwan, hindi ko katuig din sa akong itrabahoan di ay. Ay, gusto. Manang hindi ko sa among labaw nga muskwila ko samtang magtrabaho din ni. Wa day problema, Ging. Sige.
Mahimo kang mo eskwela samtang magtrabaho ka ni. Salamat, ma'am. Makaya pa ka ni mo dong ha, mo trabaho ka o niya mo eskwela? Ako lang suwayan, ma. Kung dili gani makaya, undang lang gid sa imong trabaho, ha? Kitabangan ta lang ka aron makapadayon kasi mong pag-eskwela. Sige, ma. Muingon lang unya ko nimo kung di na gid ako kaya, ma. Kapi din mo eskwela ta, uy, niya mo trabaho. Sige lang, ako lang gining antuson. Hangtod nga makaya pa nina ako. Kumusta man lang yung pag-eskwela, Ging? Kapoy kay Duoy. Nagplano man gani ko nga mapahawa na lang sa akong gitrabahoan. Nga naman. Aron makafocus ko sa akong pag-eskwela. Nga, musugot ka si ma'am. Ako lang suwayan. Dili ko musupa kung mao na imong plano, Ging. Kay para man sana sa imong kaugmaon. Salamat kay madam. Unya Salamat, ka no sa ma'am. mga kamuundan din sa imong trabaho. Kuan. Kutob lang ko rin katapusan, ma'am. Mingaw na ko nimo kay... Kuan, mabiya naman ka din eh. Ako sa do. Pingawon kay kunimo. Ang pingking ha? Ayo-ayo. Ako iyan po ang imong kalambusan. Salamat, do. Ay, walang may baw eh. Nahuman ako sa akong pag-eskwela. Huwag may nindot na sa akong trabaho. Si Do ka, no? Kumusta na ka siya? Nakainom pa ka siya na ako? Ay, yun sa may chat na ako eh. Ang, hi, Ging. Si Do ni... Oh? Si Do? Pwede ko manawag nimo? Si Do! Kumusta naman ka? Okay lang. Kalas Ginoo. May nindot na yung taong kong trabaho. May minon. Ikaw, kumusta naman ka? Bago ako naulig, ikan ko sa Saudi. Mau ba? Ni abroad di ay ka? Yabron na lang ko, kay... Ibaw naman ka nga, lisod ka nila sa ato. Mausap lagi, uy. At lagi ko sa mga address ba, kay anaw ka? Ha? Nga naman? Kimingaw na ko nimo. Ah, Mingaw na ako sa kong friend eh. oh, kalahin sa kong kipating, hindi ka ko niya. Kumusta naman ka, Ging? Uy, Okay ra. huwag ka mingawan ako. Ay, gimingaw, uy. Mingaw kayo. Kining, Ging. Oh. Okay na nimo nga mo-star ko sa... Din eh. Bisag pilalak adlaw. Ay, sure kayo. Okay ra, gid wag na yung problema. Uy, wala mo ko kasabot. Nga akong kipating na niya, ubanan ako si Do. Hello, uy. Magkita na sa sunod adlaw. Oh, uy, may kasulti ba siya sa iyong cellphone? Ha? Ay, di ako sa kong friend eh. Sige. Bye. I love you. Oh, I love you. Again. Imong uyab? Ako tong uyabang akong gikasulti. Di man sa mong magkauyab to. Katong dito pa ko sa Saudi. Mao ba? Uy, pakasal na mo, uy. Puhon. Ah, Sige lang. Imbitahon ka niya namo sa mong kasal. ah. Ya, Ging. Mapaulin ako sa amo ha. Sige, Do. Ug, amping, ha? Manawag rin ako nimo. Ha? Anong manawag man ka? Basig, mingawon unya ako nimo ba? Special friend ba ka na ako? Oh. Bao nga di ko malimot nimo, Ging. Ug amping ka pirmi ha. Ayaw pasag di ang imong kaugalingon. Do. Kapag ako ay nagmahal. Giloom na lang na ako nga akong pagbati ni Do. Kay di man gimahitabo nga gugmaon ko niya. Kay ako nakita nga special friend lang gid ko niya. Ug aron dili na ko masakitan pag-ayo. Ay, ako siyang gi-block sa tanan ng mga social media account, oy. Ug sa pagkakaroon, nang-apply ko para sa gawa sa nasod.
Aron usab malingaw ko ug dili magunahon na ni Du. Dini nalakutob ug daghang salamat sa pagtagan nga akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga hikalang kaagi ni Buging nga usa ka mahuyang nga taga Tagum City, Davao del Norte. Uban sa awit ngayon kita ngayo, awit nga nag-alahan, bakit nga ba mahal kita? Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka pari nga nagpatago sa iyang address sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Luis. Recorded by Radio Mo TV. Grabe ha, pre. Dako na kay kagkausaban na. Limang ka ng 105 kilos kagikan niya. 85 kilos na lang karon. Kana ka na pre, basta inspired. Inspired. lagi. Kuya, huwag ma-expired. Layo lang kay kasaon na, pre. Mao gid pre. Sauna hilig ta kaning only rice. Kana. Pero Oh. karon no rice. Ano rice gid? Bilang rice gyapon. Congrats, Ope, congrats. Oh. Salamat. Congrats. Pre. Ano yun kang Maylin? Sige na kauna. I prepared salad for you kay ano makadali ka mag-rice. Thank you, babe. Stop na. Kitingalig asa po niya na maabot. Ganun mo eh. Uya, bunti ka. Yeah, I know. Pero, ingon ba ako niyo mo nga I'm not yet ready. Pero nakita man ka nimo sa imong kaugalingon nga ako na gyud, di ba? Babe, of course. Dili pa lang sa gyud karon. Usa pa, wa pa bita makahuman sa tong pagtuon. Sorry kay babe kung mura kong nagdali. Maybe nahadlok lang ko nga bawa ka na ko. That won't happen. Thank you, babe. Kasi mag 2 years na mo, pero wag yun itabo ninyo bisag tosa, ha? Wagid ba yun eh? Kuya, wag yun. We! Pero hug, kiss, Kiss. nahitabo na. Oh, Pero di ara ko to. mo ba? Biliban ako ng style eh. Hug and kiss ra. Pero nga naman ba dili siya magpahilabot ni mo, ha? Dili pa ko na siya ganahan. Uy, Gusto siya nga kana ko nung ihatag na niya ka ng butanga kung maminyo na siya. mao ba? O bay? Pero sige lang. Okay na na. Ang importante na ako. Dili siya mawa na ako. Kana, na. Love you kayo ni mo smilin ba, no? O bay eh. Labaw pa sa kong kinabuhi bay. Ako pa ni mo no, Luis. Buwagan na ni mo Smailin. Ma, Unsan pinahitabo ni mo sa ibong calling anak? Dili ba matod ni mo? Dili ka mag-uyab-uyab kay musod kapag kapare? pero ma, nausab lang ang dagan sa panahon. Lahi lang akong gusto karon ma. Huwag ka na, mausimailin. Nak, isaad ka na atubangan sa Ginoo. Magkasabot ang ginawa nako ma. Dili sa nga magmahal ko sa katao. Ug mahal kay nako si Maylin ma. Mahal ka ayo. Luis, May, nagka-graduate na kita. Ug bato di mo. Nga ako nang imong nakita nga imong ikauban for the rest of your life. Mao gani Luis, nganong nilahod ka? May, will you marry me? May, please. Luis!
I can't. I can't marry you. May! May! Edit lang! Maylin! Recorded by Radio Mo TV. Si Maylin? Sorry, Luis, ha? Pero, dili pa kanya gusto makita sa pagkakaroon. Pero tito... Palihog lang, Luis. Respeto lang ang privacy sa anak. Onya, magsige na lang kag-ingon ani? Magsige ka na lang inom? Nagtuo kag malipay ang Ginoo ang imong gibuhat sa imong kaugalingon, ha, Luis? Ako kay baho asa ko lapitan nagkuwang. Anak, wa kay pagkuwang. Gibuhat nimo ang tanan para niya. Wa pa nimo makita? Tungod sa sobra nimong gugma atong babayhana. Hinay-hinay sa nimong giguba ang imong kaugalingon. Buot ni pasabot nga dili siya para imo, anak. Ug nga mas may mahinungdanon pang rason kung nganong nahitabo na nimo karon. Wala gid ay magparamdam pa nimo ba eh? Wala na ba eh? Nako. Kiblock naman tingali ko niya kay hindi naman ko makakita sa iya mga post. Ay, unsa kay ni tabo di ba no? Asa ko mahibaw. But, asa ka kung lapitan na bikil? Okay magiranta kay me, pero sa dihang nag-propose na ko niya. Iya bang gireject. Oh, Niya, wala din siya magpakita. ita sa niya ba isa? Nagkahuna-huna gani ko ba nga mapadayon na lang ko sa kong pagkapari. Ah, unsa? Kung mao ka na, anak, nalipay tayo ko sa imong nakabuot nga desisyon. Salamat, ma. In peace to love and serve the Lord. Thanks be to God. Can't feel my world. Can't feel my life. Nangitan mo si gawas. Ha? Kinsa man? Father Luis? Oh. Maylin? Thank you nga, nisagot ang makig. Kapi na ko ron. Kung unsa man ang nagi, kalimtan na lang to nato. Oh, mabdos ka naman di ay. Mag 5 months na. So, minyo na ka? Minyoonan pa lang. Mau ba? Og, bisag nahibaw kong pareha na tang okay. I think, deserve gihapon nimo mahibaw sa matuod kung unsang hitabo nganong kalit ko magparamdam nimo. Maylin. Biktima ko sa molestiya sa akong kaugalingong amahan. Unsa? Pero ayaw ka bala ka. Napriso na siya kanon. Nahibaw man ka di ba nga wa ko inahan. Og nagdako ko nga siya lang ang naa. Og samtang nagdako ko, nagtuo kong ang tanan niyang gibuhat nga dili maayo nako. Normal lang sa usa ka amahan ngadto siyang anak. Pero... Og sa kita pa, ang rason nga nung dili ko ang pahilabot nimo sa una tungod kay pirmi ko niya pahimangnuan. Nga siya lang daw ang pwedeng bubuhat na ako, anak. Pero atong last few months before ka nag-propose na ako, dito na ako na-realize na nagsayop nga yung gibuhat na ako. Nga dili siya normal nga buhaton sa usa ka amahan nga to siyang anak. O nga... Dili ko deserving ni mo. Niugawan kayo sa kong kaugalikon, grabe. Maylin.
I had to be gone. Dili na ko kayo magpakita ni mo. Dili pa ko andam i-share ni mo ang tanan. I had to build my strength before ko matubang ni mo. Ang sa dihang na anak ko'y kusog. Nabalitaan na ako sa imong amigo nga nisod ka pagkapari. Ang kinsa man mo para mapugong ni mo ng bahina. Human ko mo biya nga, wak man ang musulti ni mo ko na unsa ta. Maylin. But then, nakita na ko ang courage nga magmahal pag-usap. Human sa pagbiya si mong amigo na ako. John. Si John? Oh, siya mo inaas panahon nga nagkinahanglan kay ko ka istorya. Sa pila ka tuig na daon kay ko, nga nag-need ko og someone nga makasabot na ako. O unta, dili ka malain eh. Maylin? Bay Luis? Sorry, Father. Bay, congrats ninyo ni Maylin. I hope nga wa ni mo lain na sa pagsabot ang naitaburon. Nakalitan ko pero nalipay kay ko para ninyo. Long time no see, Bay John. Long time no see, Father Luis. Ay, kabala ka. Iapil ta mo sa akong pagampo. Salamat, Father. Here we stand today. Wa may nun ko'y gibating kay ubos nila. Gani, nalipay ko para nila. Pero sa samang higayon, nagyoy party si Maylin sa akong kasing-kasing nga bisan kano sa dili gid mawa. Dini na lang kutob, daghang salamat RMN. Recorded by Radio Mo TV. Ay sa Luis nga nagtago sa ayang address sa Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit karikulahan on this day. Ang maong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamu sa mga higala, mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagalandlaing kaagi sa kadabuhi nga naglipot sa usakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pag. Yay! Mabuang gina ang mga babae pa sa nagwapo sa. Lagi? Nga bitaw? Nahibong bitaw ko nila. Ano? Huwag sila mabuang ako. Mapo man unta ko. Oo. Papom ka, Brad. Tambok kayo ka. Bahala na. Ang tambok kay matangtang pa man na. Ang kagwapo mo ay kinahanglan. Huwag dakog gasto para makuha ni mo. Ay, bilib sa kay ko ni mo, Brad. Confident kay ka. Kinuha ba sab? Nana, kung nindot pa kong lawas, kunya, ingon ani ko kagwapo. Ay, wala na. Kuya pang tanang babae nga akong masugatan. Kadit sa kay murag di confidence akong na-fail, Roda. Hangin. Ha? Oh! Hangin na, oy! Siyang amawa. Kinakaon na dong. Si ate ma, hain man. Ay doa, sayo kay dilakaw kay nag-gym. Nag-gym? Oo, gusto man niya magpagambay kay hapit na baya iyang kasal. Ikaw, huwag ka na'y planong magpagambay dong. Best man baya ka ha? O hapit na sad unya inyong graduation. Kapoy ma eh. Kung asa ko komportable, amay akong buhaton. Dong. Kung mao ni mindset yung Brad, no? Di ka makauya pa na. Mindset. Papamasok ko nagustuhan nga babae be. Mao nga di ko magula na. Mo ba? Uy! Brad, kadit ha? Kila ka na? Haman?
Asaan na? Tanaw. Uy, ulo. Mas may kahoy ba? Kanang babae. Wow. Hagapa no? Kapaw eh. Pero mura mag-istrikta. Di ko ganahan ng istrikta og naong eh. O ba? Uy, bugti naman. Ay, baitas ka sumay. Iba na ko ni mo dong. Dali kayo kang nakakitag trabaho. Amay, magbogo ng imong anak ba? Sa iyon ra kaya ng interview mo eh. Ay baya, kambugiro o yun mong anak ka. Pero sa ako nang giingon ha, dili ka obligadong mo trabaho. Okay ra gid kaayo kung gusto kang mag-enjoy una sa imong kinabuhi karon nga nahuman na kang nakagraduate. Ma, bisag maayo patag pagkabutang pero dili ko gusto magsalig ninyo. Brent, Doon sa man ko. Kanina raman kong nagduka pero dili man ko makatuog Ginoo. Pikani be. Magkalingaw kong scroll sa Facebook be para magduka ko. Kinsa man ni nag-message? Nasa kong message request. Kato man yung babae nga schoolmate na ko sa una. Kato bang istriktahon? Mo din yung pangalan. Lori. Hi, Brand. Kumusta na? Yamat. Kung makapangutana, mura gid mi og close duha. Nanuwag. Yay. Sa makituyo ini babayana. nakasamo ko? Wa man, miss. Pero unsa di tuyo nimo? Uwa lang. Gusto na ko makikilailan ni mo. Actually, interesado na ko ni mo sa una pa. Sa nag-eskwela pa ta. Ha? Pwede ba ti kang mahimong amigo, Brent? Aw, amigo naman di ay. Way problema na. Nasa siyang ng God. Pero madugay. Uyab tao na, Brad. Ha? May indab yung kanan niya, Brad. Brad, Recorded by Radio Mo TV. Yabag man ka, uy. Mawagin akong duka ni mo ba? maayo ka kay mawa ang imong duka. Ako, ganina rin tao kong giduka. Ikaw na sa'y giduka nga. Nagsige pagpakatawa diha. Natural. Ikaw pa. Lakas kay kanako, God. Pero sige lang tao kaning video call ba? Huwag kita-kita, no? Bitaw, no? Ngayon sa man, makita ta? Nagkita na kita. Maog yun. So, asa man ta? Mag-aon ta, then after, mananaw tag sini. Sige. Pag-treat na ko, ha? Sunod, ako na send mo yung mga libre ni mo. Sus, wala problema, uy. Yato bitato ka sa inyo, dilipod ka. Ayaw na lang lagi. So, tiya ka si mong mauyab, no? Kung di mo kong sugton, ikaw ang swertihon. Oh. Ha? Labaw pa ining ako ipakita ni mo, Lori. Kana ko ni mo kong sugton. Ha? Isugot ka? Oh, bay. Uyab na mi. Kuyaw ni mo, God. Mana ko, congrats. Salamat kayo. Nalipay sad ko kay siya rin ang babae nga nagpakita og motibo na ako bisag tambo ko. Mao nga di na ako sa buhian. Ape, kadaghan ko ni mo gifts nga gihatag. Thank you kaayo, ha? Kuang pa na. Lumsanti ka sa sorpresa ug gugma. Salamat. By the way, available ka ini sunod adlaw? Oh, day off man ako.
Sakto, magkita ta. Birthday man na sa ko'y gagaw. Kuya, ganti ka. Sige ba? Ha? Dili ka mukaon o na ka mulakaw? O ma. Kuha man god. Akals magyapon akong adtuan. Uy, uwa pa di ka gutom ma. Gutom ma. Pero adto na lagi kumukaon dito. Ato sa kuma. Lord. Daghan og tao pero murag mingaw lagi. Okay, let's start. Ayaw na lang pagsapa, good. Paminaw na lang. Ano to ha? Pamiligin mo og hindi gustong package. Lori. Networking man eh. Oh. Og Brent, gusto kong mo share ni mo ani nga networking aron dili masayang imong kwarta. Mas maayo nang ani ka mo invest. Mong sige na. Avail na sila mga package. Unsa? Hindi ko eh. Hindi ko ganahan yun eh. Kung dili ka, magbuwag ta. Unsa? Tayong paragod. Sabi ni, di uyab ra ko nimo tungod din eh. Klaro, anak. Oh. Unsa di pagtuon nimo? Giuyab ka kay nakagusto ko nimo? Wa ba ka magtan-aw sa mong kaugalingon, Brent? Katambok nimo? Unsa? Kwarta ra gigaayo nimo, Brent. Lori. Gibuhat na niya? Uma. Oh, first time ako nga natandog sa istorya sa lang tao. Nakaminos siya di mo dong. Maong pagpagamay. Ipakita niya nga sayop siya sa iyang istorya diha ni mo. Brad! Ang grabe eh. Dako ang usapan mo. Gambay kay kaong. So, tinuod yun di ay nga ni gamay na ka? Ganun niya maka din eh. Mag-gym sad ko. Ikaw, nagpagamay ba ka para maibog ko nimo? Ngano ni katawa man ka? Nagkatawa ko nga mag-gym ka. Dili man imong lawas ang hangay ni mong usbon, ang imong batasan. Huwag tangan ng pagkanaong ni mong kwarta. Unsa? Dili gina ko batasan nga ipakaubos ang akong pagkatao tungod lang sa istorya sa laing tao. Confident ko sa akong kaugalingon, sukad pa niya itong tambok pa ko o hantod na karon. Dili na lang ko tubo og daghang salamat sa pagtagad ning akong suwat tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga hikalan, kaagi ni Brent nga taga Kalubihan, Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga rekalahan, Love Yourself. Ang maong kaagi gibuhatan no duwas sa radyo ni Carol Marie Hikain, ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kadapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagay sa kadabuhi nga naglibot sa sagawit. Yadres lang niining tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpang. Di lagi pwede. Ano gun tayong kita ron? Abi man ko na ako nga kita mga magkuyog ron. Nagsabot na ba yung tata? Nagsabot ba guday ta? Daan pa ko. Nalimot yun ka. Nalimot ha? Nga 11 pansa rin nato ron? Hala, oo. Mansay gitinuod ay nato ron.
Kanalimot man ko. Ay, Mahal, mabawi lang ko nimo ha. Please, ayaw lang una karon. Anugon kayong kita, good. Promise, kung gusto ka, mag-overnight ng duha. Mo-absent ko duha ka adlaw. sure ka? O lagi, basta ayaw lang una karon. Sige, good. I love you. I love you too. Unsa man gid trabaho anang uyab nimo? O, ang iyang giingon ako, marketing manager ko na siya sa usa ka kompanya. Uy, sa ato pa, dako din na seksweldo. O, ambot lang sa ba? Di ba sagod ko mangutana niya bahay na anong butanga? Dako gid tingali na kay manager magkaha siya. Tingali ma. Mayo kay gitugtan ka nga muli buduha ka adlaw. O, taon. Pertisan akong hangyoy nga tugtan ko kay tingalig ng nood na gid ka na ako. Nisaad pa ako nimo. Thank you, mahal. Salamat kay bituman na gid ka. Siyempre, no. Importante ka na ako. Bisan to ang busy ko sa akong trabaho, pero mangita gyud ko time para nimo. Tingto ha. Ang dili ba ko na ako naglaing putang? Ay, familiar ka na ako yung uyab. Ha? Feeling na ako murag nagkakita na gid may. Pero di lang ko manumdum ha kung diin ha. Pag sure eh. Sige, Ang basig. Parehas lang itong jagnaong. dili bay. Murag nakita ang yun ako siya. Imo to ha. Ay, stop! Oh, Di ko may sa'yo bay. Siya gito. Siya tong nagsisayaw sa usa ka siksiba nga among gituan one time sa kumigagaw. unsa? Recorded by Radio Mo TV. Nagbugal-bugal ba ka sa kong uyab eh? Ha? O ba yoy? Ano ko taon? Sulti lang ko ni mo. So, unsa man? Imo gay ipamugos nga sexy dancer nga akong uyab? Ha? So, sa ka ba? Mao ba? Bay, nakita ko ako. Sino ka? Malumbag ba ka? Isultihan tigas tinood? Tingnan? Bagay, lunga na ninyo. Patawag mo, ma'am. Patuod mo karon dayon sa office. Maayo gani kagipasaylo ra kadayon. Unsa man gani hinungdan nga nanumbag makag-una sa imong kauban? Kisa ba di maglagot? I-insist magyud niya nga ikaw ko no, sexy dancer sa usa ka bar. Nakita ko no kaniya, kausa. Unsa? Di ba? Bastos sa kayo. Mao nga, nakatilaw hinon siya nako. Igko siya sa kungkumo. Way pagdadak, kulata na ko siya. Kaya ba manggi ko nga dili na mahitabo nga mo trabaho kagingon ana? Di ba? Di ka mo sudan ng klase sa trabaho? Gusto ka? Nagutan ako noon. Og nasayop lang imong kauban. Kapareha lang tingali to na kog naong. O gabi ni mo, dili na sa na ikahibong kay ubay-ubay na sa nang nisulti na ko, ana. Tingali, doon na kaparehas na kog naong. Anong mga iwan, ana? Yung ani na lang. Yato tanan na kasi mong trabaho ang panagsa. Aron sa makaila ko sa mga kauban. Ha? Ayaw, uy. Ha? Ano naman? Di pwede? Dili pwede. Dili ka makasod sa building good kung dili ka trabahanti dito. Aw, di sa gawas lang ko kutob. Mahal, ayaw na lang ko't pagkago. Naaray tayong paraan na. Please lang, pwede dili lang nato sa golan og mga personal life ang atong trabaho. As much as possible, separate lang natong atong work sa atong relasyon. Please? Oo, sige. Kung may mo gusto. Respetuhon ko na.
makasabot sa mga relasyon ni Mayla na. Imbis na magkailahan na yun kay nagkadugay na pero nabali may noon Anong gibati man ako nga murag wa pa ko magkailan mo sa himpit. Nagdagan ni sa gitago na ako na. Kung nangutan na nagani ko bahin o personal, likay man na yun. Di ni mahimo da. Kinahanglan magsusi ko bahin ini. Indol ba ako? Mas gibuhat ako? Indol ka? Pasensya na ka sa kong gibuhat bay. Nakalitan ramang ko ang tugod. Ngayon takog tabang nimo. Kung ano kin nagkadugay ba murag nakarealize man ko nga wa gid ko makaila sa akong uyab. Ya. Sabi ko matabang nimo. Pwede ba kung may bawo asa nga bar nga imong kiingon na imo siya nakitaan? Gusto nga na ko susihon kung tinuod bang imong gisulti o gang akong pagduda. Kaganina pa akong hina din sa bar na gigon ako, pero mapagin ako sa makita. Pumuntahan ako be. Ay, si Mila imong gipangita. Ay, wala siya din yun Unsa na type mo siya premium client niya before? Ito na, ibalita ng kondo. Yung paminaw, wala kasi nabot kahit sila Ha? Unsa? Tinuod ka? Pwede ko mahibaw kung asa? Ay, kung kada gwapo na, hindi ko mahibaw O pananglit sa mahibaw ko, no? Adi sa pwede mo sulti ko ni mo, for safety reasons ba? Ganito, yung sabi ka ni Mila. O, sa may mahinungdanan na itong panagsultihan nga, kinahanglan magito mo check-in ron. Atagan tigag higayon ron nga musultihan ako sa tinuod. Tempara, kung sa man nakipanulti? Sultihin ko sa tinuod. Nahibaw ko. Doon na kay gitago na ko. Nahibaw kong doon na kay dato nga tiguang. O tingali na hinungdan nga dili ka magpahatod na ko sa inyong tabawan. Unsalo? Aron dili ka masakpan. Rico. Pagpili. Siya o ako? Ayoko papilian. Siya ba o ako? Siya! Mahal ti ka. Pero dilin ako siya kayang mawa na ako. Isulti na ang tanong bati nga gusto ni mong isulti na ako. Pero nagkinahanglan ko siyang kwarta karon. Sa akong pagsusi human may magkabuwag, nahibaw ang gyud nako ang iyang inahan masakiton o doon na siya manghod nga PWD. Naglagot man ko sa iyang gibuhat nako nga pagpasakit, pero wa na lang ko mo judge niya sa iyang kahimtang. Na-realize sab nako na wa gyud siya makuha nako kung ako man gyud ang iyang pilion. Dili na ko mahatag niya ang tanang mga butang nga nahatag sa tiguang niya. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Rico nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong kapagayo awit nga dagalan Before I Let You Go. Ang mga kaagi gibuhatan o duwas sa radyo ni Jelly Haka ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas.
Kamusta mga higala ug mga sukindi paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadres lang nining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Andun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga nagpuyo sa Clarin, Bohol. Ang atong matatampo nagdasagan nga Ava. Recorded by Radio Mo TV. Pero Roy, unsa may nakita nimo nako nga may anak naman ko. Mahal ti ka, Ava. Og dawat na ko kunon sa ka. Kung natagan lang ko ni mong chance, isaan ako ni mong di gid ka magmahay. Tinuod ka? O lagi. Aron mo tuo ka. Mga tubang ko sa imong ginikanan. Kunon sa may desisyon sa among anak, ang daming mo suporta niya. Ako sab, basta hangyo lang nako nimo, ha? Nga panggaa og apil ang iyang anak. Ay kabala ka tito, tita. Panggaon og atimanon nako ang iyang anak. Nga murag yun og tinuod na kong anak. Salamat kung mao ka na. Unya, unsa may plano ninyo ron? Managid unta ko ninyo kung pwede ako na lang dadon silang aba o banako. Pero isaad na ko ninyo tito. Kung makatigom na unya ko, ako gisang pakaslan. Makalipay kayo dong kung maunay plano nimo. Hala sige. Pag ayo-ayo mo og manghinaot mi, nga atimanon mo gyud sila. Salamat ito, tita. Roy. Mahal kayo, tika. Mahal sad kayo, tika, Roy. Unsa? Wala ka tunghay sa imong binuwang sakit? O, Roy. Kung mo na, may anak na kita, ha? Pero, aron sa pagsiguro, pagpiti una, day. O, Dong. Dong, positive gyud! Magdos ko! Yes! May anak na ta! Gabiin naman kayo. Pero hangtod karon na. Wa paghihapon mauli si Roy. Asa naman kaing tawhan na? Ablele na be! Aba! Naabot na eh. Oh, nganong karon lang ka? Hoy, ay pangutan na mo na. Di pa gani taga-asawa. Nung ay paghilas-hilas niya. Roy? Recorded by Radio Mo TV.
Lipay naman din yung blingon, uy. Manglaban ako, bi. Ipanglain ulan ako mga puti sa decolor. Oh. Ang polo nga puti ni Roy? Doon ay lipstick? Oh. Mauman yung kisulob kagabi eh. Ano gilabayan ko ni mo anang polo, ha? Sakita sa kunaw, ha? Nga na adi lipstick, ha? O sa lipstick? Tubag ako! Aday! Hayop ka! Pagkakanaw! Pagkakanaw! Masakitan ko, ha? Gusto na, ha? Gusto na, ligit ko! Gusto na! Saba ka! Ayun na kong pailom, ha? Day, pasilo ako, Day, ha? Day, I'm sorry. Wa ko magdaom nga mabuhat to ni mo na ako. Please, Day. Di na tabag buwagot. Sada ko ni mo nga, di na gito mausap pa. Natinta lang ko. Roy. Day, pasilo ako, Day. Pasilo ako. Ay, lahir lagi na babot sa gugman, no? Pasahin lo yun, bisag nakasa na. Day. Pero hinoon sad, mas mapiktuhan yun ang mga bata kung magkabuwag bang gani mo. Mao gani. Pero takay ba, basin mag-usap na gidi ay, diba? Unta. Pero kung magsigi na, ay padaw eh. Daghay ka pa makita ng lalaki, day. Total, di bitaw mo kasado ang tawhan na. Day, niyaw, nag-grocery ko. Para din sa atong bahay. Uy, kadaghan gud ani. Siyempre, mamawi ko sa akong mga saan mo. Salamat, Nong. Kuhan ba? Ikaw, basin na kay gustong paliton para sa imong kaugalingon ba? Ha? Kana mga personal ba nga mga butang nga magamit nimo isip babae? Niyaw, kaya ta? Kaya ipalit nig mga butang nga para sa imong kaugalingon, okay? 2,000? Sure ka, ani? O lagi. Naunsa. Thank you, Dong. Thank you, kaayo. You're welcome, Dad. Unsa, Dong? Madugay kag uli ron? O, day, overtime, igod. Mao ba? O, ay na lang kong pabutas pa niya day, ha? Kay ani na lang kumukaon sa opisina. Sige, Dong. Ala ka, day. Pasig yan ang gibuhat, day, aron tabunan ng iyang mga bagong kabuang ruan. Ha? Nga naman yun na ba? Ang uban, malibuhaton, aron di ba ilhan? Hayloon ka ng mga material ng butang. Aron, ingnon nga, wa siya magbinuang nimo. Ako duhay, mamawi siya nimo. Pero di ay, nagimo na sa laing milagro. Dili sa tingali dayo, uy. Di ka masulti na ako, karon. O ikaw mismo, sa imong kawalingon, sabi ka magduda. Awa ko pa ni mo, no? Pantay ng lihok ni Roy, oy. Pasigdag batal sa kang buntag. Sundan ako si Roy si ang paingnan ron. Akong siguroon kung sa trabahoan bagit siya mo adto. Sir Roy, siya ka na may gawas gikan sa apartment. Nag-unsam na siya di gikan. Maayo kinilakaw na siya. At doon ako, magsusi ko. Onsay ato? Nakita na ko si Roy nga gikan dinhi. May mo mangutan akong gigunsa nimo si Roy? Aw, si Roy? Aw, uyab na ko siya. Mag 3 months na mi. Unsa? Aw, kadyot. Asawa ka niya? Oh, asawa ko niya.
Maayo kinaabot ka na. Oh, mata pa maliki ka day. Bakakon kang dako. Oh, usa. Imo na sa kong giilad. Gisundan ti ka ganina. Og dito nahibaw-an ako nga doon na kay karelasyon nga bayot. Oh, Ava. Wa pagi ka matagbaw? Una babayo niya karon, bayot na sad? Hangtod ka no sa kamuhunong, Roy! Hangtod ka no sa... Ava, sorry. Nasad? Dili na ko! Gikapoy na ko si mong paglimbong na ko! Pagtagbaw, kay sugod karon, dili na ko musamok ni mo! Ubisag ka no sa ayaw na sa misamo kasi mo mga anak! Somebody told me you were leaving. Human sa tanan akong pag-agwanta, mao na tingali to ang pinakaisog na akong gibuhat nga para sa akong kaugalingon. Ang pilion ng akong kaugalingon. Karon, mas focus na ko sa paghatag og kaugmaon para sa akong mga anak. Dinhi na lang kutob, dagang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga higalan, kaagi ni Ava, nga taga Clarin Bohol. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan, let me be the one. Let me Ang kaagi gibata na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kung gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang nining tulumanon handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, dakang salamat sa inyong pagpaminaw. somebody told